Saan yung gina-drink, bro? Tuba bro. Ima bro. Mo maglain og smell. Malahit na bro ba? Wala kailain ka tong kailain drinks diha. Akan na gud bago ka kam. Kinabuhing probinsya bro, ingana gid rimon diri bro. Tuba gid ang ginainom namo diri. Okay ra? Okay na lang, bro. Malahit na ba bro ba? Kamusta man imong pagka businessman karon pagkadato nimo ba? Murag lahit man ka karon gid ba? Kapoy lay kay sig thanks sa akong mga business. Naiuban business nga wanaw kabalo unsa kay tungod sa kadaghan. Walay mga girls there, bro. Girls? Oh, mga chicks ba, mga chicks. Sakto kay bro. Naay gwapa kay diri nga pution ba sig agi-agi diri ba? Dire sa neighborhood? Bro, what uyab? Sure, oy. Di na mao bro. Nasakto gid kay bro. Mao na. Wag mo palpak nimo. Ako'y bahala, awa ko ron na. Awa, tanaw. Kaya nimo? Ila sige diri pantay kadi kaya nimo. Ni Mari. Uy. Napahiya man ka lagi. Ano nagad? Sus, sa imong kagwapo pre. Wa ka tagda. Kauyon ko sa one. Abi ba na kung ka eh. Sige inom sa. Inom sa bi. Kuan na. Be mo to ko nimo kana igbalik niya karon og tagdong kaniya. Ha, mo to ko nimo. Kani makita gid ang imong kagwapo pre. Mari, di ako Mari kay nakauyon ko sa sabon Mari, uy. Ang Wonder White grabe ka epektibo Mari, namuti ko Mari. Daghang natinga sa kuha. Bitaw Mari kay itong aging bulan Mari naari ka diri murag itong ba man imong Lagi naong, da epektibo to kay. Asa kini dapit Mari? Niya dis ka Dayani Beauty Product Mari. Sa Dayani Beauty Product. Dito ko nakuha Mari. Dito ka na anak. Mari pa kuan ako Mari, tingog-tingog na lang jud ni Mari. Tinggo na lang nimo Mari. Kay Kay murag hapit na ba ko maurot na ko istak lagi Mari. kuan lang Mari ha. Pila ka bug ni Mari? Lima lang. Lima ra ka bug mo Mari? Oh, Lima sige, lang Mari ha. Ah. Kaya Mari, di lang ko magdugay. Oh, sige Mari. Lakas ako kay murag Mari, sakit pagayo, Mari, ha? Sige Mari, kay init, murag init jud init ba. Hi, miss. Hi. Arte mo kayo. Bastos man kayo, kainom, kuan man. Manguhit pa. Sugi jud ko sa kumbana. Mantala rong abot os balay ro, sugi ko sa kumbana. Bastos ko dos tindahan dapit ni Madam Hilin. Tay lang na uy. Sang tunggol tawhana og giinom eh. Bastos man kayo, manguhit man. Oh! Oh, ikan! Lagot mo dito oy. Kung sa mga punawan mo? Sa tindahan ni Marihilin ba? Ano man? Ay, nag-inom to do kalaki. Oh! Muro na itong Koreano ang naong pagka hapon. Tikuhit ko dire na. High chicks ko na. Asa dito? Lagot ko. Gibastos ka? Bastos gani ko. Balik, tulog ko to. Hulat ka na kung tahon ako to ha? Taha to ha. Oo. Lagot ko. Kulang Ari na ka, hulat ka na kung tahon ako to. Natahato dito. Gibastos ka, asa t-shirt? Black. Ang nanguhit na ko. Ato, to na ko. Inom sila dito. Bastos kayo. Matahon to, gibastos ka, di na pwede. Di na Nakos pwede. ka na imong lawas. Oo. Plata dito. Matahon to na ko. Wata ko na. Kuno, sinula, ngawa na sila. Utahon dyan ko ni sila. Utahon dyan ko ni pamilay ka itom diri. Hoy! Kamay ka, kabay mo sa asawa? Ha? Ni palit ako asawa diri kuan. Ni ana sa yung amiga diri. Nyong gibastos ka? Ha? Ano bastos mo kayo mo? Bro. Asawa na ako to. Na dito, iyo. Wa kailan ako. Ako siga diri. Ay, boss. Ay, pasensya kay boss. Yan ko diri boss kay. Kanang kuan ba kanang Tuto yun nimo. Di, haton ko kanang bisig kulangan mo na pulutan boss. Nya, kuno boss ganahan mo kanang dungagan to kuan boss. Bisig ganahan mo kanang dunga ilim nun ba? Ilim nun. Muna akong ganahan. Isog mo ni kana ko boss. Salamat kayo. How much mo na? How much mo na? Tricky ra boss nya. Basig Tricky? Kulang ka ni. Ha? 5 kong pangayo diri. Nako sabon diri boss, bisig wa pa kay Sabi na, tag 2,000. Ano mahom ka buhi pan osgod. Kulang ni. Ha? Kulang. Kulangan po dyan boss. Kana boss sakto na boss. 1K na lang boss kay para bugas ang sobra boss. Isog mo ni kayo boss. Ako asawa pa. Inyo, Next time, surusuri ka diri. Ay, pag-isog-isog ka. Sige boss. Wa kailan ako. Hindi, uli na lang ko boss. Kaunon di ka. Uli na lang ko boss. Sorry dyan kayo boss, sorry dyan kayo. Diba? Tara. Kadali. Effective siguro yung sabon, no? Mao siguro ni rason nga ni puti itong bayana. Ano ko? Wonder White. Kusus. Pampagwapo mo dani. Isog na ko sige eh. Sumang asawa na ko eh. Isog na kayong gainom na eh. Kumusta imong lakaw? Ha? Ikulatan mo dito? Dito ko, ikulatan ako sila. Muna saktong bana. Ikulatan ako sila kaya di ko gusto nga bastuson ka. Muna Kita lang ka asawa ka. Gwapa ka kung kaya bastuson. Di na, di ko sige anak. Unya, saman to. Bangkulatan mo dito. Oy, pagkulatan ako dito. Bumog ka sila eh. Muna saktong bana, lamanan yung asawa. Tapos malangga.
palangga kay taka kay isawa mo taka. Tapi ato lab nga. Kuan man ron, pitsa dos man ron. Nagdunggan ako swildong ko ni mo ron. Sweldo? Oh. Dili sa dili. Dito na sweldo na ako pero nahata ng kwarta nila ito kay Unsa? nabulok ko sila. Hospital ka ba? Gasto mo kito, hospital mo sila. Na ikaw mo gasto di ay. Na sila may nagbinastos ko ah. Kita gaan ako kwarta kay sa hospital. Ay, kabuo. Kay bunog mo kayo. Ah, ako di mangusog ani dire. Ay, nanang. Di bastos ko okay ra nimo. Dili ko gusto mabunog po kakapin. Kwarta ba wala na. Wala lagi ha. Yata Hata na. ako dito kay bunog kay sila nako god, maluoy ko ba. Ay, ikaw na lang ako bunugo. Di ay, tingnan imo magyata ka tada kwarta nimo. Tingnan imo magyata ka tada kwarta nimo. Solon man ikaw.